Maayong gabi sa tanan, sa dili pa ta magsugod, magampo kita. Balaan og dalay ko namo nga amahan. Salamat kay Ginoo sa kahigayunan nga kami na pod makapaambit ti as imong pulong. Makapadaya Ginoo sa imong kabubuton ug mapaabot Ginoo ang imong gusto Ginoo nga mahitabo sa among mga kinabuhi. Giyahi kami nga maminaw sa imong pulong nga among matuman makinabuhi Ginoo ang imong mensahe. Ug amo Ginoong mabuhat Lord God ang imong kabubuton nga gusto nimong ipahimo diri kanamo. Sa among pagpaminaw Ginoo, ako gadeklara nga ang balang espiritu mosulod sa tagsa-tagsa magapuno sa mga kasing-kasing ug magkahatag Ginoo katin-awan Ginoo sa tanan nga mga paminaw sa imong pulong. Hatagi kami kusog kanunay Ginoo nga moatubang sa tanan nga mga kalisdanan diri sa among mga kinabuhi ug tagai kami og kahayag nga makakita sa unahan Ginoo nga anaa pay maayo nga mahitabo taliwala sa kangitngit adunay nindot nga mga mahitabo ug maayo diri sa among mga kinabuhi. Kining tanan akong ginaampo sa kamahanang ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Okay, mayong gabi ako magabasa kaninyo diha sa Malakias 3:13 hangtod sa 18. Nagsulti kamog dautan mahitungod kanako matod sa Ginoo. Apan miingon kamo, unsa may among gisulti bato kanimo? Miingon kamo, walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Unsay kapuslanan sa atong pagtuman sa iyang mga sugo o sa papakita ngadto sa Ginoo nga labing ngamahanan nga nasubo kita sa atong gibuhat? Sumala sa atong nakita, ang mga mapahitason mao hinuon ang nabulahan. Wala lamang muuswag ang dautan kundili gihagit pa nila ang Dios pinagi sa pagbuhat og dautan og wala sila maunsa. Unya ang katawhan nga may kahadlok sa Ginoo nagsinultihay og Ginoo namati kanila. Og ang Ginoo namati kanila. Sa atubangan niya may usa ka basahon diin nasulat ang mga ngalan ni adtong may kahadlok ug may pagtahod sa Ginoo. Sila nahimong ako agayod, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Sa adlaw nga buhaton ko kini, maako na gyud sila. Kaluy-an ko sila sama-samahan nga maluoy sa anak nga mag-alagad kaniya. Makita ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dautan ug sa nag-alagad kanako ug sa wala mag-alagad kanako. Gipasabot ni ini nga bahin sa kasulatan na ay mga tao nga nagistorya kuno nga unsa may kapuslanan kung mga lagad na diha sa Ginoo, unsa may kapuslanan kung motuman ta siyang kabubuton, unsa may kapuslanan kung ang atong panahon mahurot lamang diha sa pag-alagad sa Dios, unsa magoy kapuslanan anang magsimba-simba, unsa magoy kapuslanan anang maminaw ka sa mensahe sa Ginoo, unsa magoy kapuslanan anang mobasa kag pulong sa Ginoo, nga wala man na makahatag nato og kwarta para ipalit nato og bugas, wala man na makahatag nato og panahon nga muuswag ta, wala man na makahatag nato daghan man diha lagi nga nangalagad sa Ginoo, daghan lagi diha nga nagsimba pero mga pobre man lagi gihapon, daghan man lagi diha mga nagisimba pero maor man migikaon, parehas ra gyapon migutumon, parehas ra gyapon miinom tubig, arang-arang pagani gamay ang among kinabuhi. Apan miingon ang Ginoo sa kinalasan, mao kon ni mga tawhana nga sa katapusan sumala sa atong nakita ang mga mapahitason mao hinuon ang nabulahan. Kuno? Muna ingon sa kasulatan nga kaning mga tawhana nag-alagad og duha ka butang. Nag-alagad sila, mituo sila sa Dios ug nag-alagad pud sila sa ilahang lahi pud nga Dios. Kaning kwarta sama pud ni kung nahikot kaning dapita nahimo na nimong Dios na. Kanang cellphone kung nahigot ka diha Dios na gihapon nimo na. Kanang mga butang nga dili nimo kabiyaan nahimo na ng Dios sa imong kinabuhi. Ug mao kini gisulti apan niingon ang Ginoo namati kuno ang Dios kanato.
Sa atubangan niya may usa ka basahon diin nasulat ang mga ngalan ni adtong may kahadlok ug may pagtahod sa Ginoo. Atubangan sa Dios didto sa langit, naa tanan didto, tanan nga mga nag-alagad ug tanan nga may kahadlok sa Ginoo, naa ang imong ngalan diay didto. Naa ang atong ngalan didto. Ikaw ug ako kung nag-alagad ka diya sa Ginoo, naa ang imong ngalan didto ug wala na mawala nga ngalan. Sila mahimong ako agayod, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Sa adlaw nga buhaton ko kini, maako nagayod sila. Kaluy-an ko sila sama samahan nga maluoy sa anak nga nag-alagad kaniya. Makita ninyo ang kalahian sa matarong ug sa dautan, ug sa nag-alagad kanako ug sa wala mag-alagad kanako. Nakahibalo gyud ta nga di gyud mulungtad ang atong kinabuhi ni ining kalibutana. Kining atong unod, kining atong lawas, atong giampingan pagayo, giligo nato, ato ang gisabunan, ato ang gipakaon, ato ang gipainom, ato ang giampingan. Mahanaw gayud kining tanan. Apan gaingon ang pulong sa Dios nga makita gyud ninyo kadtong nag-alagad ug wala mag-alagad kanako. Siguro kung maingon ka nga naay mga tao nga wa man na mag-alagad sa Ginoo, ang negosyo paganian nila mga illegal. Pero nganong dato man lagi sila, nindot man lagi kay sila pagkaon, maayo man lagi kayo sila kahimtang, apan ang ilang ngalan wala na mahisulat sa atubangan sa Dios. Kung nasayod ka, no? Kay nga naman, kining kalibutan nga atong ginapuy-an karon, diin kining kalibutan nakita bitan nimo nga bisan pa dili sa paganggamhanan nato, sayon ra kayo ang pagpangawat, sayon ra ka paghimog dautan, sayon ra kayo ang pagkurap, pero wala man niya mo'y dugay man lagi ikapaprove ug dugay man lagi ikapakita nga kini mga tawhana dautan, dugay man lagi ikapruwiba o dugay lagi ka pamatud-an nga mga dautan ning tawhana. Pero sa umaabot biya timan nga nag-ingon ang pulong sa Ginoo, buhi pa ka pero ang imong kalagi sugba na didto sa kalayo sa impyerno. Nga buhi pa ta dining dapita apan hinukman na kita. Hinukman na ang atong kinabuhi, hinukman ang atong kalag di ay. Di ba kaganahan nga bisan og walang wala ka pares nila sa ro? Nga bisag walang wala ka dinhi sa kalibutan apan dato di ay kakaayo didto sa kalangitan. Gaingon ang pulong sa Ginoo nga muuna, gaingon sa Ginoo Kristo nga muuna ako didto sa akong amahan didto sa langit ug maghimo akog mga lawak, mga mansyon. Maghimo akog lawak kay aron inig abot ninyo dito naangyod mo'y kapuy-an. Kaning mga tawhana nga giingnan ni Ginoong Kristo, dili kadtong mga tawhana nga nang wala magsunod, kundi kadtong mga nag-alaga diha sa Ginoo. Kadtong mga naay Dios ug naay tinuod nga relasyon diha sa Ginoo, maoy maabtan, maoy buhatan sa Ginoo og mga lawak didto sa langit. Dili ba ka malipay ana? Wala kay puy-anan dinhi sa kalibutan o naa makagipuy-an pero makaingon ka og pila how many years nagyud ko nagpuyo nini, wa gyud improvement ang akong gipuy-an, pero didto di ay sa langit mansion di ay ang imong puloy-anan. Timan ang atong kinabuhi dinhi kalibutan na maayo na lang ug moabot kag 70, 80 ang imong edad. Pero ni anang mga idara wala na pod, gipangita na pod nimo nga hapit na gyud ang ahong kamatayon, moabot man gyud ang kamatayon nato. Pero wa ba ka kabalo didto sa langit bag-o na kang lawas, bag-o na tanan nga naa di kanimo, wala na nang mga sakit nga naa kanimo. Bag-o na ka nga nilalang, bag-ohon sa Dios ang imong lawas ug papuy-on ka didto mansyon. Pakanon ka didto og 10 kilometers nga lamisa nga puro pagkaon nga nindot kayo. Ug unya pasuruyon kag nindot nga mga lugar ug di na ka makahinumdom unya sa kalibutan kung unsa kadautan ang kalibutan tungod sa mahigmata ka o ma-amaze ka sa kanindot nga gibuhat sa Ginoo nga nakaabot kag langit. Nakasinati na ba mo? Kana bitang nakasala ka? Nga pamati nimo hukmanan nakakaayo. Apan pag abot didto gipasaylor ka, di pa perti gyud nimong murag makaluhod gyud ka nga makahilak gyud kag taman. Inana pod ang mahitabo unya nato kung didto sa langit. Sa dihang hunahuna nimo puro ra gyud dautan ang gibuhat sa kalibutan, didto ra gyud ko naghinulsol
sa kaulahian. Pero wag yung maayong kinabuhi ang haong gibuhat sa kalibutan, pero naay di ay time nga ikaw na utro ang imong kinabuhi, ni alagad ka sa Ginoo, nya namatay ka. Pero nakaalagad yung ka sa Ginoo, nahatag yun mo ang imong tibok kinabuhi diya sa Ginoo, naagyo kanindot nga relasyon, namatay ka, dali lang nga bahin kag kulang pa unta to, daghan mas nindot pa unta kung nindot pa unta ang mahitabo sa akong kinabuhi. Pero mo na giingon ako na makalitan ka, ma-amaze ka inig abot nimo dito sa langit. Mao na nga encourage na mong tanan nga ang kang life is too short ra gyud. Gamay ra gyud ka kinabuhi. Dili gyud taas ang kinabuhi. Pastor, na bay nakasulay nga namatay nga nakaabot gayud og langit ug ingnan jud sa Ginoo nga langit. Kadto di si Lazaro at the bosom of Abraham. Gate ganghaan na gyud to siya dito sa langit. Lugar to siya din gitipon nga para mukuyog. Wala pay naa na ba gyud pastor nakaabot og langit. Kinsa man gyud kun na makapamatuod. Karon nga kay kayo na naaray gipasuroy dito sa langit pero wa pa gyoy giingon nga naa na didto nagpuyo sa langit. Naay giingon nga nagpuyo siya sa bosom of Abraham, then didtong tapita maka-experience siya kalinaw kalipay kato si Lazaro ba. Makita niya didto ang impyerno, makita pud niya ang iyang kahimtang didto nga nindot pud siya, nagpaabot na siya didto sa nga rewardan. Kana bitang naghulat na ka nga mo dawat ka sa imong reward dihang dapita. Katong wala pud mag-alagad sa Ginoo sama atong dato nga mapahitas-on kaayo siya. Pero di biya ko gaingon nga ang mga dato may impyerno gyud na sila tanan ha. Kay naa man puy nadato pag-ayo pero naay relasyon sa Ginoo. Naa puy dato nga wala pud may relasyon sa Ginoo. Naa puy dato nga ni dato siya at kay gipanalanginan siya sa Ginoo. Naa puy uban nga dato kay pinaagi sa panglimbo nga pamaagi. Pero kadto nga dato pinaagi dito sa panglimbo nga pamaagi kay di magani siya kahatag ni Lazaro. Ultimo mumuhon lamang gani ang kanon ni Lazaro. Wag yun siya kasing-kasing ba. Way kasing-kasing nga mohatag. Kabalo gyud nga dili gyud to siya alagad sa Ginoo. Ikaw makagwanta ba ka ang imong silingan diha? Mo mangayon og mumho sa inyo ha, di ba jud ka makahatag ana og pagkaon? Hatag ana kung naa kay Dios sa imong kinabuhi. Mohatag gyud ka. Mao na nga katong dato adto nga gipasabot, dato to siya pero wala siya yamoy relasyon sa Ginoo. Wala siya yamoy pulong sa Ginoo, wala siya yamoy wa siya mag-alagad diha sa Ginoo. Balik-balik kanong gibalik-balik man jud ninyo, kana wali man jud ninyo pastor og ni Pastora Agnes, kanong inyo man yung ibalik-balik kanunay nga pag-alagad sa Ginoo. Dili ba pag-alagad ni nga moa nga musangpit me nigmata na mo, Lord, taga-imig maayong pagpanagat karon, taga-imig maayong halin karon, taga-imig kuan. Dili ba dira pag-ampo ra mo diha sa Ginoo? Bali-sublion na pud nako. Nagingon ang Ginoo nga daghan ang nagsampit niya Ginoo. Apan wala ako, kailan ninyo palayo kamo kanako. Daghan mo kay kadto ra gyud nga mga nakaila kadto ra gyud nga nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Kana ganing maluoy na gani ka, kanang naa kay kaluoy sa imong kinabuhi. Moobya po na ang espiritu diya sa Ginoo nga naluoy gyud sa makakita sa mga mag-antos. Kanang maluoy ka kung ay mga tao nga walang-wala gyud po sa ilang kinabuhi. Maluoy ka magsudong sa uban nga wala gyud pod ya moy gikaon. Di makapanghatag ka diha kanila, dili ka dalo o dili ka hakog. Usa pud na sa mga pamaagi. Pero ang usa gyud sa pamaagi kana gyung naa kay relasyon sa Ginoo, kay sige kag kada magbasa na kag pulong sa Ginoo kanunay. Dili ba tabuang ana paminawon pastor nga sige ra ta kanang giingon mo nila makabuang kuno na ang pagbasa og Biblia. Ang pagbasa og Biblia makabuang gyud na siya. Kay ngano man ganahan na makakaayo mo balik-balik og basa, kay ngano man na tanan nga mga pulong langitnon ang mugawas diha sa imuhang una. Ingnon nila og nabuang na, kay ngano man kaniadtong kanang tawhana naghisgot nagdautan, naghisgot nagpatay, naghisgot nagpagpangawat, naghisgot na og
Pagpanglibak naghisgot na og pagpangabit, naghisgot na og pagpanguyab og lain, naghisgot na og kabuang. Pero sa dihang nagbasa na siya og Biblia, naghisgot na siya kanunay pulong sa Ginoo, unya mao hinunay ingnon og nabuang. Tinuod man gyud pod nga kung magbasa kag pulong sa Ginoo maganahan man ka. May nabuang na gyud ka ng cellphone. Kanang magbasa po kag pulong sa Ginoo maganahan pud ka na. Maayo na lang ng kabuanga. Kontra anang kabuang nga wala gyud moy pulos. Kontra anang kabuang nga wala gyud moy mga hinungdan, mga kanang mga prank-prank, kanang mga buhat nga walay kalabutan. Ang Dios diya sa imong kinabuhi, mas maayo na lang gyud na. Ngano man, mautro man ang imong hunahuna, mausob man. Kani adto galanta ula ka, kakaon lagi ka tulo sa usa ka adlaw. Kahuman og elementary ning mga bata. Pwede na jud ko kwaon di sa Ginoo. Kahuman lag high school ni. Trabaho alturas. Pwede katrabaho sa pwede na ko kwaon. Murag gyud na ato ang hunahuna. Wa gyud ang hunahuna nga after mamatay ka. Sa may mong hunahuna. Na may another life diha, na may second life diha dapita. Nga lahi na nga lugar nga dapit nga imong adtuan. Wa ka hunahuna na. Hunahuna ra gyud nimo makahuman lang nimo mga bata. Human lagi eskwela. Pwede na gyud ko magkuan. No? Maunay mga dautan nga hunahuna. Kinaugalingon ra hunahuna, hinakog nga hunahuna. Wala ka hunahuna nga naapay taas pa kay nga panahon na ay another year or another time lahi na pud nga kinabuhi nga imong padulngan. Lahi na pud nga season di sa imong kinabuhi nga mao ang langit. Busag encourage na mo ang tanan nga moalagad gyud ta diha sa Ginoo. Encourage ang tanan nga mag-usob na gyud sa atong kinabuhi. Usbo na to. Ingon bitaw diha sa Romans 12:2 nga ipausob ang inyong mga hunahuna. Ipausob kuno atong hunahuna pinagi kuno sa paghunahuna kuno og mga langitnon nga mga hunahuna, langitnon nga mga butang. Kanang hunahuna nga dili lang pangkalibutanon nga hunahuna kundi pang langitnon nga hunahuna. Courage na mo ang tanan. No, kami do na may mga trabaho, do na may busy mi kanunay adlaw o gabi apan ganahan jud mi mo share dias pulong sa Ginoo kay mo ni naghatag namo og kalanon nga kami makapadayon og nakita po na mo sa unahan nga mag-share ang pag-share dias pulong sa Ginoo, ang pag-alagad sa Ginoo dili gyud niya kawangon ang imong kinabuhi. Ininduta ra gud kaayo. Kung nahimo ko karon siguro nga kung nahimo wa po ko mga alagad sa Ginoo ron. Siguro og nadakpa na pugog syabo. Na priso o namatay. O wala kay wa man gyud katungna ng kinabuhi. Pero pasalamat gyud ko sa Ginoo nga nadakpan gyud ko na istoryahan ko siyang pulong na usob ang akong kinabuhi. Nakita na ko nga tinudunay magalagad gyud diha sa Ginoo. Busa encourage na ko ang tanan nga mga maminaw. Mobalik gyud ka sa insakto nga kinabuhi. Biyain na ang tanan nga mga nakababag kanimo diha sa pagduol sa Ginoo. Duol og insakto sa Ginoo. Pakita ang Ginoo nga gusto pa ka mabag-o di sa imong kinabuhi. Dili ka dayon mabag-o pero ang Ginoo naibuhaton aron ka mabag-o. Ug mao ka na ang pulong sa Ginoo. Magampo ta Lord, salamat Ginoo sa imong pulong nga karon kagabion Ginoo nadungog Ginoo karon sa maumawan ng tanan nga mga naminaw sa imong pulong Ginoo. Ilag yung balunon Lord God ang tinud-anay nga relasyon diha kanimo Ginoo. Nga dili binuang kining mga butang kundi dili butang kini nga magamit na mo Ginoo. Butang kini nga mahinungdanon kayo sa among kalag. Butang kini nga mahinungdanon kayo sa among espiritu. Salamat Ginoo sa pag imong pulong nga imong gipadayag karon kagabihon magahatag kini og kusog, magahatag kini adlaw-adlaw Ginoo. Ang tanan ng isla sa mawan mausob gayud. Mawala na diha dapit ang espiritu sa sugal, espiritu sa inom, espiritu sa mga pag nagbingkil-bingkil, espiritu sa wala yamoy tumong ang mga kinabuhi. Mausob Ginoo ang nga isla Lord God, panalangini ang mga isla diha, panalanginan nimo kanang mga isla Ginoo. Mga tao diha Ginoo muuswag
ang mga tao niya Ginoo makakat-on og relasyon diha kanimo. Ang mga tao diha Ginoo dili na Lord God maghimo og illegal, kun dili mga legal nga binuhatan nga pinalang gipanalangina nimo Ginoo. Tagay sila grasya kanunay sa ilang pagpanagat Lord God, nga muuswag ang ilang panagat Ginoo, mudako ang ilang negosyo, mudako Ginoo ang ilahang pagtuo po diha kanimo. Dalaygon ka kayo ini nga takna sa gabihon kining tanan ako ginaampo sa balahanog nga ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Thank you everyone ug salamat ug maayong gabi ka natong tanan.